Kanagay yung classmate nga absent, nga silingan, doon sa inyong balay, kumusta nga sa ninyo, oy? Kumusta nga nung absent mang ka? Ang inyong sa, layam sa inyong isot eh, huy, ingon ba sir, nga nung absent ka? Huy, di pangita biya kang sir. Wala ngita ko, pero ayaw sa didiretso, oy, nangita biya mo. Nasad nga, naunsa man di ay ka, nga nung absent mang ka? Na inya, sumpay day, di pangita baya kang sir, baya. Kung di kay, huy, di pangita biya kang sir, inyong diretso sulti, pangumustaha sa. Wa pa ganyan pangumustaha. Pero patay ka, absent ka. Ano yun? Samot ni Muskwila. May ingon eh. Hindi na ko Muskwila. Kaya makasampan na noong ko ani. Mo nang everyday ko mangutana. Kinsa may absent. Nya, ikaduha na ko po. Kasi silingan ani nila. Because I want you to say, kumusta nila? Uy, nganong absent man ka? Wa mo kay balo. Wa, tapos bugas sila ha. Mong absent. Basi na kay katabang. O ma, akong classmate ma, way bugas. Atong tagaan ma. You can extend your help to your classmates. Naman ko diri uban dili